Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Oo, ako bitaw. Ug naghubog-hubog ka hinuon. Masulbad pagod ang problema kung imong ipaagi og hubog-hubog, ha? Tugod kay wala biling akong kinabuhi. Ug tungod lang ka pa eskwelahon ka nga subak sa imong kabubuton. Wa na'y bili alang nimo ang tanan. Maupak ka na, ha? Sorry ka. Bunga lang kini siya kong kabog. Mao pa. Nga sa ato pa, ang imong kiyaw-yaw ka kaniha. Bunga lang po di ay sa imong kahubog. Mao pa. Kaya sabi ko isulti ka kanina. Nagkabuhat pa kong gilimaayo ganihan mo. Wa ka makabuhat og dili maayo. Nadungog ko lang cute nga niingon ka og O sipot mo ipasabot ha, Cheryl? niingon ka. Cheryl, I need you. Bye, Cheryl. I love you. Don't tell me. Bunga lang to sa imong kahubog. Bunga lang ba to sa imong kahubog? Sultihi ko. Bunga lang ba to sa imong kahubog, Father Amaro? Cheryl. Cheryl. Sige, tiyak ka na. Si Tay Divino na lang ug Marlene ang bahala nimo. Cheryl. Cheryl, ayaw na paglakaw. Cheryl. God. Naunsa naman ko. Naunsa naman ko. Oy, day, asam ka pa dong, day. Nagdali man ko ka. Ha? Doon na lang pipuhaton sa pay. Kamu na lang bahala ni Father, ha, Tay Divino. Sige, adios. Uy. Sotoy mo lang agi. Tanaw na ko, mura man tugi kang naghilak. Hay. Ako na nang ihatod kang padre ang tubig, oy. Lord, kikapoy na kay ko. Kikapoy na kay ko, Lord. Padre. Oh, si Teddy Bino. Padre. Akong pahiran na akong mga luha. Basin matinga siya. Padre. Ay! Dayon lang tay. Padre, dara tubig, dre, oh. Nani daw. Ayun na. Salamat. Salamat kita. Tay, si Cheryl. Ay, ito ka na, nilakaw na. Mura man gani itong naghilak. Mo ba? Dre, nga naman to siya. Wa to ni mo masinghagi. Wa man tay. Oh, yun. Kisya nag-ilis na ko ug nagtrapo na ko. May lain pang another. Si Day Cheryl. Unsay, Oo, lagi taon. Bao ka? Gool kasi nagtanaw taon sa imong kahimtang, oy. mo ba? Saon taman. Dre, sultihin ko lang ko. Oo, sa may mo problema. Nga, murag midat og manimo ang kalibutan. O sa man, may tungod ba ni Simgingon ako kanyato? Kalabot si mong pag-adto sa Roma? Gusto ka tayo, Divino. Ug gool kay kun ini tay. Bitaw. Dili sa gyud lalim ng imong giagian. Og nakasabot ko, padre. Kaming tanan din nakasabot nimo. Ang mahinungdanon mao nga ayaw lang taon pagpadas kaputong, oy. Ayaw in taon pagpada. Salamat tayo, Divino.
Salamat kasi yung pagsabot. Sige, biyaan sa tika dre ha. Akong tanahon ba si luto na tong utan ni ng Marlin aron mainitan ng imong tiyan. Kung nasayod ka pa lang sa kong gipati alam ni mo. Kung nasayod ka pa lang. Ako na lang pahiran kining akong mga luha. Basin matingahang akong mga estudyante. God. Ano man. Huwag ko makasabot sa akong gipati. Doon na lang ko sa karang mansyon. Kung sa kay tuyo ni Martin, naiyaman kong ipatawag. Mayong pag-abot, Franco. Talahurong Martin. Maayo kay nakaabot ka on time. Late ka, kasagaran. Siyempre, ikaw na ko na. Kurog kay ko ni mo, talahuron. Ayaw pagbugal-bugal, Franco. Si pugal-pugal. Ayaw na pagdaghag pangutana. Sunod ako. Adto kita sa aula oskura. Matuman, talahuron. Lingkod, Franco. Salamat. Nganong imo kong ipatawag, talahurong Martin. Dili ako ang nagpatawag kanimo, kundili ang atong agaon, si Satanas. O sibuti mo ipasabot, talahurong Martin. Ato siyang sangpiton. Sige, talahurong Martin. Uban ko, Franco. Agyo! Agios! Agyo! Agios! Agios Lucifer! Agios Lucifer! Maayo nga nisanon ka sa akong pagsampi, Franco! Saya ko ikalagad kanimo agaw. Gusto ko na muadto ka sa Italia ug pabilin ito og mga unom ka buwan aron makakat-on ka ug mas daghan pa. Pangandam, Franco! Kay mga tulo ka buwan gikan karon, mugikan ka na didto ug sa dili ka pa muadto sa ulogon nimo uban ni Martin. Ingon man sa mga kaubanan ninyo ang ordinary Black Sabbath. Aron sa ingon, mabahon mo ang akong panalangin. Nakasabot ka ba, Franco? O agaw, nakasabot ako. Maayo kung mao. Adios! Agay, aray. Sakit ay. Kahapnos sa akong bukton. Sa kining napatik sa akong bukton, talahurong Martin. Managsama kita og patik. Aray. Nagpasabot ka na. Nga laing gahom na pod ang gihatag ka na to, Franco. Nga sa ato pa. Dili na kita basta-basta. Nahupta na nato ang taming nga espirituhanon ug mahimong masunog nato ang bisan unsa pinaagi sa paghunahuna lamang o pagtutok niini. Kun mao. Daloy ko na nga itong agawon. Ave Satani! Abi Satani! Medyo hinay man ang dagan ng maumbas.
Matuog na lang ko. Si Bay Amaro ka. Kumusta naman ka siya? Ako na siya nga tagan ng space. Di lang ko kontak niya as of this time. Tuka naman. Patuog na ko. Sa maning dapita. Oh, kinsa ka? Oo, say tuyo mo na ako. Ang iyong naong sama sa akong naong. Tabangi ko. Maluoy ka. Tabangi ko. Dawata ni. Ha? Unsay ako mahimo alam nimo? Unsay kini mo gihatag nako? Mura kini diary. Basaha ka na. Basaha ka na. Alone, from every depth of good and ill, the mystery which binds me still, from the torrent or the fountain, from the red cliff of the mountain, from the sun that round me rolled in its autumn tint of gold, from the lightning in the sky as it passed me flying by, from the thunder and the storm, and the cloud that took the form, when the rest of heaven was blue, of a demon in my view. Oh, ikaw? Oh, ako. Ako lang siya. Ug ikaw, si Riel. Maako pod. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!